Kini nga pamutana, grabe kini kasikat sa Pilipinas. Ducks or jutes? Dako or gamay? Dako! Anong dako? Grabe ka kami! Bakit pamutana sa imo ha? Does size really matters? No. Nga naman. Kung love ni mo, di na ka mag-matter. Wow ha. Tapos, choosy kay gapangita pag dako ngay nani nana. Dili po mo. Nganong dili man ka, nganong dili makagasay, nganong dili makaga matter sa size. Ano nga magmainap kasi sa katao, tungod lang ana, lain po, di ba? So kung mapilion ka, gusto lugar ka sa gamay ka padulong. Jud, tiyan ba ang size sa mga inana? Performance. Performance jud sa imo ha. Balag murag posporo. No, basta kay mayo kay mo kuan. Mudala. Trere ka. Ay! Does size really matters? Pasihan ba ang kadako? Mga katambok, mga kataas. Ano ba yan naman? Anong depende man? Bakit ang dako eh? Hello. Kini kang dako. Magdugo-dugo pag ani. Ang dinuguan, sudan ha, sudan, dinuguan. Nakatry na day kag dako dam. Sa tanan na try nimo asa may mas dako? Sa mas dako. Mas lami yung dako o yung gamay? Ganang sakto lang. Sakto lang. Dili siya dako, dili siya gamay. Sakto lang yun siya. Kanang haom lang. Oo, mahaom. Ayaw po nang marga paglangkat ng mga Ayaw, sad na, ginoo ko. Hapos kayo. paghuman no. Maghugas. Ay paghugas. Ay dili di hugasan jay. Ni. Lain kayo. So kailangan gyud sakto lang. Kailangan yun siya hugasan. Paghuman. Kay para kuan ba? Mag-rejuvenating, ana. Oh. Rejob. Para mabalik, man siya ba Mubalik to sa mabalik og kahuot. Mugani sa pagkani. Does size really matters? Size? Yes. Matters? Or gamatter ba ka sa size? Dili ko ga matter sa size. Nga naman? Nakadepende. Ha? Nakadepende. Nakadepende. Di halata po na dili ka gamatter sa size. Sorry. Dili ko ga ay dili man sa ingon kay dili mura man gapon so dili ko maka matters gid ko unsa kadako unsa ka. Unsa ka dako, unsa ka taas. Kay magtupong ra man gyapon. Oh, magtumong ra man gyapon. Ba, unsang magtupong ang Magtumong ra basta kabalo na ka na. magtupong ra maghigda. Oh. Kim na koy pamutana sa imo Hakim. Does size really matters? Yes. Nganong yes man? Kay ang dako kay mas lami. Mas nami ang dako. Nakatry na ba kag dako wala pa? Nana oy. Wala pa kay Mama Mary pa ko. No may nana. Does size really matters? Yes. Nga naman. Kay kuan man ya kaning if Ayo okay lang. ay okay. Kay mangi ni mabasa ka ha. Yes man. Kay ang size sir kay lami magutag dako sir. Nakatry na day ka. Yes. Kapila. Joke ka day. Does size really matters? Depende. Nga naman. Depende sa kuan. Depende sa performance. Depende sa performance. Nanaw sa imo ha. Sa kadako ba magbase? Sa kadako. Nga naman. Kay para mahuot. Para huot. Ano ni bang imo ha? Igo na ka nakadako o kulang? Igo na. Mabungkag na. Mabungangon sa ang silupin. Ang silupin. Does size really matters? Layawa, dili ba kapakuan anak ko? Oh, Nga naman. lami man. Lami ang dako. Lami ang dako. Okay na siya. Oh. Nakatry day ka. Oh. Kapila. Kadaghan na. Kadaghan na. Unsa na klase nga dako? Dako o gugma, mga na ba? Oh, dako ka kagugma. Does size really matters? Dako para lami. Para lami. Nga naman. Para mapili mo ang kadako. Tulaw na day kag dako. Ato As always. Ay, mo papilion ka dako nga mubo or taas pero niwang. Pwede both. Nga naman. Malay ko ba kung Pag abli nimo be. Buhagay sa fighter wine. ay ano? Dako ang ubo. Dako nga mubo nga naman. Pag taas day ka nagtaas. Hello. Masangko sa kuwan. Kung ang size manggali ang basihan, pila ka inches ang na-try nimo? Pila ka inches? Oo. Hala. Alo, sa ka-ruler. Dili na siguro kabot og isa ka ruler. Ay, dili. Wala siguro
Lovely. Lovely pero gibiyahan. Sumanoy. Does size really matters? Sakto lang. Sakto lang. Nga naman, kung dako di kay di ay sakit. Dili kaya. Dili kaya. Nga naman, nga dili man kaya man. Pwede ko gani. Kaya ako. Di, tanaw po na ako, dili gid po nimo kaya. Kabalo ka nga no, gamay man kay ka. Ako ang gamay. Size or performance? Performance. Nga na sa performance man. Saan naman ang size ko? Di ka balo. Pa, dili kabalo tudluanan pa. Kabalo na day ka. Uglungag ba? Oo, ay kabalo kulungag. We. Oo. We. Ay, wala ko kabalo. Bit ko na. If size really matters, pila na ka-inches ang na-try nimo? I think 6 or 7. Ang 7 or 6 inches igo na ba or kulang pa? Iko na. Ang satisfied na ka? Oo. Okay na ka. What if ano, 3 inches lang? Wait lami. Kung mapilion ka, dako nga mubo or taas nga niwang? Dito na sa taas nga ni Iwang. Uy. What if mura ra sa toothpick, okay ra sa imo ha? Okay ra Japon. Tas okay sa imo ha, dako nga mubo or taas pero niwang? Taas nga niwang. Ano man? Pero niwang. Ano man? Ay para para nga pagkaon niya, maabot niya, mag-ana ka daw. Unsa ba yung kaunon? Bagyo Benz. Ah, Bagyo Benz yan. Maabot na, mag-ana. Taas nga niwang, mag-ana, maabot dire. Oo. So, mo na Bagyo Benz ang yung Ano na Bagyo Pila ka inches ang na-try nimo? Yung ko malakuan eh. Yaw ka. 6 inches. 6 inches. Tanan nimo sapat na ba ang 6 inches or kulang pa? 6 inches. Ha? Okay na na. Okay na. What if 3 inches ra? Okay na Japon na. Basta ko eh. Basta kay Wala. pila ka inches ang na-try nimo? 7, Charles. Wow, ha, 7? Kaya di ay 5. 5. Ang 5 inches igo na ba or kulang pa? Igo na. Igo na. What if baka tagbo kag 7? Okay ra gapon. Okay ra gyapon. What if 3 inches? Kulang pa. Ah, kulang pa. So pasta pag 3 inches. Yeah. Yan. Dako nga mubo or taas pero niwang? Ayaw po nang niwang. Uy. Unsa man mo di? Kanang kuan. Sakto lang yun. Sakto lang. Dako nga mubo di ganahan. Na? Kanang murag salmunan ba nga ginapa? Gihap version. Dili na siya musulod. Ah, dili na masulod. Dili na kaya. Nga Makuyapan na tanong. okay, dako nga mubo or taas pero niwang? Taas nga niwang. Ano ang may kang gitilapan? Ha? Hoy, ayaw. Dako nga mubo or taas nga niwang? Sakto. Ako taas. Wala. What susi pa kayo ha? Gitagaan na ganig option mangita pag yung lahi paluso. Kanang dako nga taas man? Ay mo man ang lami. Ay, lami. Isulod. Asay sulod. Basta. Size or performance? Performance. Nga naman. Saan ka walang size kung wala perform? Di siya mo perform. Ba, dili ka balo mo dala no? Truth. Kabalo di kagdala. Depende sa bot. Sa relasyon, oy, sa relasyon. Oo, kami. Dako nga mubo or taas nga niwang? Taas nga niwang. Anong taas nga niwang man? Para makaya lang siya. Sabi kay ingon nila manggod nila, pag taas daw nga niwang, ipang hinukpik ra daw. Okay ra sa imo ha? Dili pa. Okay ra gapon. So unsa man jud final? Dako nga mubo or taas nga niwang? Kalami ang taas nga niwang. Lami ang taas nga niwang. Ko nga mubo or taas nga niwang? Dako nga mabog. Taas nga niwang. Taas nga niwang. Taas nga niwang. Anong sa taas nga niwang man ta? Hindi na nga ko ano ka. Lami man. Size or performance? Performance. Nga naman sa performance man ta. Dire diha man gyud dili man gyud na maligayan diha. Oo. Gyud. Anong dapat maayo gid mo dala Oh, yes. sa relasyon? Sa relasyon ni ha. Pwede. Pwede. Yes. So what if maayo kay mo dala pero 2 inches ra baon? Ni. Ginoo ko. Wala na nga abi. Ilusin na. Size or performance? Performance. Nganong sa performance man ta? Oh. Lagi sa performance dagon. Ba sa performance gid daw. Nakatry na ka. Hoy. Explain ba ka sa kuha tapos unsa man? Virgin ang unsa? Size or performance? Performance. No. Balag gamay basta
nga naman. Mas ma-enjoy ka, mas malingaw. Pag size de, pag size. Saan na lang size kung dili? Paano ba? Dili ka ba lang Dili dala? kabalo mo dala Oo. sa relasyon. Oh, sama Sa na relasyon ha. Size or performance? Performance. Nga sa performance man. Performance man ang mas lami. What if ano lang, 2 inches lang? What if 2 inches lang? Okay ra, at least ang performance lami kayo. Size or performance? Performance. Nga naman. Para maayang kayo pagdala. Sa Dax ta or sa Jutes ta? Dirita sa Dax. Nga nang sa Dax man Jut ta? Kuan man. Mas Mas oh, lami daw na siya. Dax or Jutes? Bonus na akong Dax. Bonus dala kong Dax pero ang sa imuha karon Wala man. wala. Wala. Gibiyaan ka. Biyahan ko kayo. Kani siya nga pagkutana, grabe kani siya kasikat sa Pilipinas. Dax or Jutes? Dako or gamay? Wala, ginawa ko. Siyempre, Dax yun. Sa Dax gyud nga naman. Ginawa ko dito, masatisfied ang gamay. Dili ka masatisfied sa gamay. Nakatry na ba ka gamay so ka dala pa? Ginawa ko, makakita lang ko sa kanang kwan. I-send. Pag-apply ka ron bay, dapat kay Jutes man. Pag i-send ka nga gamay, ay wala. Pass. Delete. Dax or Jutes? Dax gyud ka. Ano man? Siyempre, kwan. Oh, di ba na siya useless ang jokes? Oh, Useless ang? dito sa Dax. Sa Dax? Useless lang ang jokes. Sa mga part na mong useless ang mga Jutes. Kay kwan, ganang dili ka ma-enjoy. Dili ka may. So kailangan gid ma-enjoy no. Dax or Jutes? Dax, siyempre. Ha? Dax, siyempre. Ano man? Ano sa Dax man? Ang gamay makay ka. Dili. Oh. Nga naman. Kaya di ay. Makaya, oy. Kayahon. Kung papilion ka, Dax or Jutes? Dax or Jutes? Last. Ang imuha, Dax or Jutes? Dax! Tinuod ka ha? Oh! Di! Wala! Nahubog mo ko! Walang dilimot! Dax or Jutes? Dax! Nga naman. Para lami. Ang imuha. Ang imuha, Dax or Jutes? Ay, Jutes di ay.